delivery para sa inyo, ma'am. Ano yung balay? Pasudlunan pa naman. Layo kayo pa? Pasud ang dalan. Maglubong-lubong. Nami delivery sa ginan ka ni ma'am? Wala. Ha? Wala. Baka ginan. Ano na po na bayad, ma'am? Wala ka na ingnan? Wala. Doon sa nila pagpagawa sa imo ha? Yan sila kay nara daw ipa kita. Ipa? Ipailay lang uyab? Wala tayong uyab sa sulod. Uyab ha, ang akong ipailay akong dala. Dili umana ko. Nako'y idala para sa imo ha. Dili ni uyab ma'am. Kay bawal pa daw ka uyab. Isa man mo ipaila-ila mo driver. Dali ma'am, kuyog na ma'am. Dami delivery para sa inyo. Bayad mo, nagdala kong kwarta? Wala ra mo. Sige lang, kay mga hita na ka sa ilaha. Dali ma'am, tuyo. Dali ma'am. Dili uyab among dala ma'am. Dili uyab among dala. Kuan ni among dala kani. Secret. Siksik ka, kagwapo ka imong dress. Pwede manghiram ana. No? Alright na right. Sige lang siya. I-open ma'am. Dali ma'am, gwapo kayo ka. Oy, sige. I-open ma'am. Bye. One day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, sabihan pa. Waka na, apit mo kuya pa kung dala. Namang happy birthday sa imo ha. Ako'y message basahon para sa imo asa ni siya gikan. Happy birthday Yen. Padayun sa imong mga pangandoy. Unta dili ka magsayo og minyo. Tama jud nga dili uyab among dala. Okay, padayon sa imong pag-skwela, padayon sa imong pagka maayo nga Iyaan sa imong mga pag-umangkon. We love you so much, Ayen. Enjoy your wonderful day from mga ate. Hey. Asa imong birthday wish, ma'am? Asa imong birthday wish? Dili, ma'am. Asa imong birthday wish? Secret. Basta dili sa gyud uyab, ma'am. Ha, dili sa gyud uyab. Tama to sa ni ate, mga ate isa magminyo dayon. Okay, usay mo masulti sa mga nag-surprise sa imo ha. Apil na si ate ane. Usay mo masulti sa nagpa-surprise sa imo ha. Thank you po. Ako na expect na. Usay mo gibati, ma'am. Happy. Yay, naapod kay pa. Daddy Bear. Happy birthday. Manapod kay Pabalun. Ate ha, Ayen, dili uyab ang maghatag ani ha. O, the best kayo mga ate, kay dili uyab ang pahatagon ani. Actually, ang uban uyab maghatag. Pero imuha ang mga ate, gina naghatag ani sa imuha. Dara, happy birthday. Nanapapod kay pinakabongga nga picture, na wag daw sila ilahin picture, maura yun daw ni. Okay, nanapapod kay birthday, Ayen, heart na heart, ang iyahang birthday, ang cake. Dili ka ma'am, unsay mong ibati karon ma'am? Happy kayo? Ano kulban ka? Kasi kuya pa mong dala? Happy birthday once again. Gikan sa amo sa mga tao na nag-love sa imo ha. Happy birthday. You enjoy your wonderful day. Kunya ang amo pong wish, same sa ilang wish nga. Dili pagkipanginog sa iyo ha. Skwela sa Inogtaro. Okay? Tapos, you are so blessed kay nakay mga ate nga maigugmaon. Dili ba yung tanan nigsuon ani makadawat og ingon ani sa inani kanila kalab. So happy birthday once again.
And then, welcome to YouTube na jud ka, ani. O sa mo sulti sa imo ate? Thank you so much. Hindi ko na-expect na. I-surprise din. Wow. You deserve all the love gikan sa imong kapamilya. Okay, sige, let's take picture ta, mami.